Og Inday. Usapan ko tuloy dyan yan. Istapingon na mabaya. Wala ko kakita grab ko, ha? Tanini. Inday, tanini. Sa tanan, Happy Valentine's Day kaninyo lihadol anday. First of all, I would like to greet to you, Dolanday, a pleasant Happy Valentine's Day. Unta inyo gining mabasa o madrama ang akong suwat atol sa selebrasyon sa Valentine's Day. I hope you read my letter and dramatize my situation of your program, Stagnant of Your Life. Itago na ako sa pangalang Andrea. Just call me Andrea. Taga-NHA Buhangin ng Dakbayan sa Davao. From NHA Buhangin, Davao City. Buang kun ko dolanday kaniadto. I accept that, Dolanday. Before, Dili pa kay kugwapa. I'm not totally damaged. I'm not totally beautiful. Dapat ko'y pagkalagom. I'm a dark woman. A little dark woman, brother. Sa una matingala ko sa akong uyab. Manapong ko magstorya mi. First, before the one day, my first girlfriend, I keep my mouth shut when I'm talking. Binuangan naman ay ko nila. That's crazy here. Ako'y nauyab-uyab, sunod-sunod ko pulang ang motor. I have a boyfriend before, and I always get me and riding in tandem. So, nilalaing mo kang kasong motor dahil riding in tandem na. Mandig yapon. Nothing to lose. Hantod nga na in love ko kay Michael. Until I found Michael. I'm in love. Ang panasayran ako nga tulo na yung kabuok sa iyang kinabuhi. But I discovered the treasure and mountain province Tulumi sa iyang kinabuhi. 3 times a day. Perting hilak na ko, kaya bigyan ako lang nag-inusara. I'm crying. I thought I'm the only one. I discovered we are the Three Stooges. Ilong na nagsugod kayong gapnot sa akong kinabuhi. This is the story best tag na to my life. Ang ini. And this is Tama. what happened.
tilod anay yun ka nang gisapot ka. Sige. Kanang gikulit kag mayo sa imong amo. Na mag-email niya, wali ko sige na. Asa na mga tao doon eh. Ambot ang mga tao diri, girl. Hindi mo sila makontak. Ay, Ni naku. amo ni mo sige pangulit. Sakit kaayo, girl. Sakit yun ang kamatuuran, girl, pero sa nila makabalo sa lagyapon tang. Ano sige mo dyan kakila kayo na kayo di-discovery, ano? Klaro kayo. Abi na ako, mahal ko ni Michael. Uy, bayot pa to si Michael. Ha? Lahi man to na Michael. Bitaw, girl, uy, ganun. Sige lang. Barato raman di ang ligid. Bitaw, girl. Adili, girl. Sakit kaayo. Tulumi sa iyang kinabuhi. Iya lang daming giati. Oh, sako na? Tulong mo siya kinabuhi, girl. Uy, enjoy kayo mo, girl. Bitaw, girl. Uy, ay, nagkikpalabi, girl. Kaya ka na siya magabangan ragyapo na, girl. Ha? Oh, magabangan ragyapo na siya sa iyang gibuhat. Si Michael. Kasi si Michael ba? Gada ko lang mo ay ana. Sige na, girl. Kala na akong anak niya ng world si cool. Puro naman din na siya guwap. Ay, ginoo ko. Girl, sakit ka kayo, girl. Dili pa jud gwapo niya, adarit kaayo. Namaunak mo na kasagaran sa mga dili gwapo. Ha? Dili pag gwapo, adarit pag yung kaayo. Mamalang kasagaran. Girl, sige lang, girl. Makarealize lagi ako na, girl. Makabalos ta niya. Mubalos ka, girl, ha? Tudlo at adto ka dito sa kuwang amuang camp. Ha? Ha, Andrea? Mubalos ta. Ato ka to sa mong kampo. Triningon ka na ako. Ha? Ha? Magpagwapa ta. Pagwapahan lang ka. Butangan tanag. Kalsyumay ng naong nimo. Batakan. Sige na. Somebody kiss me, somebody hug me. I think they're okay. If they don't give me proper credit, I just walk away. They can beg and they can plead, but they can't see the light. Because the boy with the cold hard cash is always Mr. Sakto yung kayo na, girl. Tayawan pa kanina kung gamit nga pala ng palita. Di pa kanina. Pagay ko gamit ng rodila, anak, girl. Asa na, girl, baby? Ako sa itong, girl, baby. Libilado kayo. Mura ko nagtawag tiles. Kapala kayo ka, girl. Wala, tinuod mo, girl. Gwapan ako. Oh, ay, tunado na kayo. Pero kulang lang ni siyang balas, pero okay na. Pita, girl, uy, ka na, wapa na kayo ka, girl. Uy, para mo pula-pula, baby. Ako, sprinkle the red cement. Kaya lang, girl. Nagkikrid si Meg gamay, anak. Gani. Dapat, girl, nabuta nga ito ng decorative. Kurang lababo, girl ba? Kasi na, marang grills. And I am a material girl. Living in a material Sila, girl, mahay na si Michael, anak. Kamu kabalo mo yung gumalay ito bag ni mo, ina. Sige. Ay, magtilong na mo pa! Sila. Ha? Kabalo mo yung lambi nagwait na si Michael. Di ba nakapangutan na ka na sa ni Pritchell? Lagi, girl. Gwapan na jud ko. Oh. Maibog jud ko si
Michael, ani. Ay, sigurado kita, girl! Wala pag-upano ito ni Pangayo! Sige, Let it go, and that's alright to see. Experience has made me rich, and now they're after me. 'Cause everybody's living in a material world, and I am a material girl. Now that we are living in a material world, and I am a material girl. Living in a material world, and I am a material girl. Now that we are living in a material world, and I am a Ayo. Ayo. Puas si Rodrigo. Si. Okay, let's go. Set. Set. Puffy. Uy, busing, may Usa may ato na. may gabi busing. Kalibat sa akin itong hanan. Busing, dito kong ikan sa Mati City. Karoon ko nabot busing. Pwede ba kong mamisita si mong anak busing? Magbisita dyan ka. Pangkol ka. Naba si Andrea na busing. Pero si Andrea busing ba? Berding hinlapa ginagawa na yung mga anak busing. Busing gusto ka, thirsty camel capsule busing oh. Hoy. Wala gandot mo pero ganyan. Ang sama na oper na ganyag pa. Oh, another one more. Kada-kadahan ko. Kaya mo gidungagan o gadisunan. Apit na dyan ka mo. Apit na dyan ka mo. Apura mo mapasal sa kuha. Lagot ko busing kay prato na di kay ligid busing. Mau na ako gani mo. Pamabaligyan ka rin kag stock na rin. Bugligin. Pati baratuhar na. Sabi na pinag-display di asas. Halos pangayoon na lang. Yatag na lang na. Busing, masagod ako busing. Madalang di ka po yung lamok. Adiya! Adiya! Pa! Unsa man? Pag pinabayay yan, mura ba ka? Mura ba ka barbarian? Eh, mamisita ni Bakas Ganong Libatay. Barbarian busing, Brisler, wala nga, Barbarian Brothers busing. Ang tagawan niya ko lang ko. Kisa man na eh. Barbarian kanibal. Wani na batakan eh. Wani na batakan, mura si Ultimate Warrior. Mama busing. Pa, dili ko na pa. Libat man na. Sa dreda ikaw ba? Tinunun man na yung... Ang mga taga-entrada, imo na yung tinunun. Git-git biya kayo sa inyong lapid na yun sa pag-uwan ng yung tinunun mo. Magkauli pa sa nagkahat-anik sa'yo. Anak, ispisaw na kaya anak. Isa na lang kaong kayo, malatik na kayo kami Surya ba? Ayun bang ginalatay? Ispisaw kaya anak. Nasaw-lasaw ang gamay. Ilang ang nagsanga ang pananaw. Ayaw yung naglibat. Ay, ikaw mo... Otro mo ka, amin na lang thirsty camel ako, be. Saging na lang ko ni mo nga kasag ang ako. Murang kasag akong mata, okay na na. Dunganon ko nito matalanan, hindi mo makuha. Kana, busing, oh. Kadali lang, nakoy kauban rin kaning kanding waibang, so kanila si Kalingaw, yo. Kana, oh. Jakitin ang kanding, jakitin na. Eh, tali din may lalan. Grabe nang imong Papa Andrea, pati kanding, naginotin pag yun. Kilawinod ko na, basig malipang ni kwarta. Andrea. Andrea. Sabi ko'y pag-asa. Busted na ka, uy. Balik na dito. Grabe sa'yo. Sige, para mo, Tara, muli na ko. Muli na ko. Sige, babalik pa na ko. Sige. Sabi ninyo, sultian sa manok, kaning atong gibuhat rin, no? Malingaw ko ninyo. Mga komedyante ni pamilyahan, eh. Hapit na siguro ni mga matay, eh.
Yung mga komedyante naman nangamatay na. Oy, gusto naman, uyab na ta? Dali, era pa susan ka rin sa una. Dugay ko na kuya. O, sige. O ba? Okay kayo. Sige, uyab na ta. Balik-balik, balik. Sige. Si karon uyab na tao, ako'y bahala nimo ha. Ako'y provide sa imong mga gusto. Sa imong mga needs. O sa imong mga wants, ha? Hey, mga bida, idol. Ay, sige, may gabi, Dado. Ay, O sa may magtoya no, may gabi dyan, no? Oy, that's my tomboy. Toyex is my name. O sa may gabi ato, naman. Do. Bisita ta ko, Ay, Andrea. sige ko mo sugot. Gusto na ko laki ang mga uyab sa kuha. Laki man ko, nung laki man ko. Wala lang kong tumboy, na. O ba? Tinood ba? Tinood ba na? O sa may mga ikadalit sa kuha. Naku ihatag si Madre. Kaya to ani Pancit Canton. Pwede na mo kilawon. Pwede na pwede mo nilitoon. Sige, may, With sardines. may dalag na. Kisa wala. Uy, kape niya. Ay kape, Drea. Okay. Kaya barakong ang kape. Isog kayo ng kape, ha? Managpa na, ha? Pagitimpla na magagay natin mo. Gitip na ako ni Dan. Ang bilang magbarak ko kape niya. O sa manok magbaling kape. Isog gani kayo ng kape, ha? Maganda ko na isog kayo. Kuboy ka man yan, man. Masumbagan man yan dyan. Ayaw lagi kayo, sige higupa, kaya masumbagan ka. Uy, idol! Nagbutas na si idol mo. Ano man? Bisita ako ni mo idol, kay kakabalo ka idol. Dugay na kayo nakagusto ni mo idol. Kung anong ko na idol, sugton ko ni mo idol, ipayon ka na ko sa imong gusto. Sa imong gusto. Aw. Idol. Oh, kana lang ba? Sige, uyab na ta. Kani, tinod ka? Oh, gani, uyab na ta. Kalmo na kung gusto ni nane. Di ginay ko tantong pangit na gwapo. Ginay ko, idol, kiss ko idol, be. Ay, unya na. Pero uyab na ta. Sige, bahala ko kiss, basta kay uyab na ta. Sure ka? Oh, lagi. Bantay ka, andam-andama dani mo gagalingon kay impat sa lipis kaya dong gani mo idol. In the morning, like my mother said, when you gonna live your life right? O sa may ato, Do. Ganun na ba ka din eh? Pamisitan to ko si mga anak. Kabalo ka ka daw na matutuyek. Mura mo daw tumboy. Kulor-kulor pagkagbuk. Mura kang piriko-piko yung daw. Nung ako'y dala din. O sa may kadalit ni mo. Chokowet. Di ka mukha na nalagot. Tagawa na kung gipag kaloko ka. Kao na ko na, di ba? Alam mo yung mga nisa, kay ang flavor ng Toblerone. Damak ba din bataan eh? Yan na. Kao na ko. Kanang itsura din tawhada ba? Titibda ko saligan ba? Tanaw na ko. May murag. Tagal din ka ipag-ilag na babae ba? Wala nung. Sino, dadili? Wala nung eh. Since birth nung. Wala dyan ko nag-uyab. Dati kumpare, nagigos ako, mahilig daw kag Julinay. Doon na. Wala. Nang ilang mga model-model, imo ng pawayag damag. Magduwa na mo dampa, unsa mo ginakat doon. Chismis ko ano. Siguro kay imo na binuangan ng akong Andrea, basig. Asa si Adriano? Ngunito ni mo ni mo liyog sagbot. Nung, asa si Andrea? Ulatan mo gawas. Ope, sasabi. Pang,
unsa man? Dahil bisitan mo Andrea, kanina. Oy, sita ko Andrea. Kanina, piling sikat kayo niya, bro, gwapo. Andrea, Nagkatagaguyab. ay, Steve. Andrea mo, kita kanin mo tumbling ko. Sige daw, tumbling. Nung buong namre tunok-tunok ninyo ang sala nung Oy, malain ta unsa may imo? bisita to ko. Akala ko na para way luwak-wak man eh. Bisita to ko si mga Andrea. Ha? You're so beautiful. In Oh. your dreams. Unsa man ang uyab ka? Oh, manguyam to ko si mga Andrea. I love you. Sige, uyab na ta. Nakoy flower bro dala. Oh, tama ka. Uyab na ta. Wala ako. Dili na ko ni pagawagoon. Oh, dili na. Mo ba? Oh, Kisa ko ba? Anak tayo sa anak tayo nabot. Katong si Boy Sagag mata nabot. Yun dia, baby. Kisa. May gabihin nyo na. Ay, busing. Gabihin mo na busing. Kisa man eh. Oy, ang katong murag damtoy nabot po. Ay, idol! patay. Nag-abot ni sila ron. Idol! Andrea, kisa. Oh, Andrea. Pwede ka na ko saroyon, idol? Sa kinsa. Sa mga kabra. Sa ba ni mo liyan lang, nagabot man ito lo. Ako may una training abot. Kalamatan ni Morag. Kalamatan ni Morag. Ako ano na professional niya ko ha. Dili ko makita away ha. Anya ako, sama ka? Tumboy ha. Walang ito. Pangalan ni mo. Ay, mo sigaway, be. Ako na si Steven ang Relax. Steven. Ito na itong Uncle ka ni Andrea? Dili. Andrea, ang Karuha na istorya ni Mabsik. Ikaw, si pangalan ni Yitz. Ila Roman may labon ninyo. Napagod na rin, be. Napagod na. Kaya, rapidohon tara sa kalkulata, be. Ay, pakuya mo. Ayaw mo pag sinabagay. Ay, mas nabagay, ipasupakot na ako, be. Ayaw, nagilap niya ako ng bitahan. Andrea. Andrea, rin ka sa kwadra. Ayaw, Andrea ka sa Andrea. Imuhon ka na kong sales lady sa buwang Thirsty Camel Capsule. Tama na. Tama na. Girl, si Michael manggihapon akong gusto eh. Alam nito ni Michael, girl, kay... Wag ito nada to. Kabalo ka tong Michael nga. Pwede ada rito to si Michael. Pero girl, mahal na ako siya, girl. Susuin, mahal siya yung mahal niya. Baguman, diling niya po ka tinudod na to. Pasakitan na po ng imong kasing-kasing. Andrea, Si Michael. Oy, Michael. Ano siya punto sa sabungan, oy? Galambi. Galambi na mga oy. Andrea, pasensya na napakagligwan akong wa ito. Michael, di ko gusto manilig wa kay dala pizza. Nagdala ko. May pizza rin, be. Ah, Saan na pizza 2, pizza 3? Ikaw ka, Nico. Andrea, mahal ti ka, Andrea. Pasaylo ako. Nagkamali ko nimo. Madawat pa ba ko nimo? Inadili. Oh, Michael. Inadili. Di ba sa'yo tanong ka? Ayaw lagi, ibinuangan na ba Hindi na? na, mahal ako si Michael. Ibinuangan na lagi ka. Salamat ka. Dagang kayo na. Dagang kayo ng mga laki, mga babae. Salamat si Andrea mo. Ako, amigo, na di kayo sakay sa sakyan na. Mabalos. Ako bawi na ko. Mahay ka na. Ikaw na ni mo. Ayaw lagi, ayaw kay mahala ka. Nagkauli ay may ni Michael. Dolanday. Kadawat ako sa pag-usab. Luyo siyang pagkadarit. Kaya nagbago naman daw sa kuno.
katagam ko nga gipang sugot na ko ang mga lalaki. Kaya nagkagubot na hinunang akong kinabuhi. Daghang salamat, Dolandayan. More power. Salamat sa gayon. Ug happy Valentine's Day. Inyong suwat magtatampo. From Buhangin, Davao City. Andrea.